Ay, apo ya. Nagregat ti. Agkita ti si daon. Pangal daw manin. Awan anay ti box. Ore ko may isang spam mo may isang sausage ti nakainagang kanya kawalat ta. Tatta. Agsarsarakak. Adu ubog ti labig ang babasi dabay na. Ay. Mano nga bantay ti nilasat kon. Ay, lenglengat akpain. Nagrega mga mangkita ti gite. Pakuan napet kada barambang dinan. Ni apay kasla rabong mo ti makita. Ni dapat pagidaan na. Bambantayan dapat ti rabaw. Ayun ni. Rabaw. Kamu pa pinagtutudo. Ure kita na. Jackpot na ure kita mo. Dito te kung kunadang balitok ti kabakira ng may isa, dua, talo, upat, lima, enam, pito, walo, siyam, sangapulo. Apo tapos adupay ti patawad na nay. Kasano nga tayo? Apo nga kimbagi ti rabong dumawat akman. Pakadakla na to'y kayon Urka. Hindi dyan napintas na Dito ti alaag apo Dito kalumangan. Tapno nga madlaw tayo kimbagi. Unik. Batido ka talaga. Dadaong agala na bunga. Apo. Apo. Ka. Ipaya. Apo. Ka. Apo. Maragsakan na. Sakti mo na nga makaraman ti rabong. Nga presko. DJ Penny. May sapay. May sapay apo pakawanan na. Gagangay mo lang nangalak ti rabong mon apo nga bayog. Banatak pa di may san. Makay ayo bes. Punay ka. Ada mo na subading awan nga nagang ko di bags. Kastit agala rabong. Kasi mo lang. Pak. Kasi mo. Tapos ilinyam ulit. Ijay. Tapos kasi mo. Pak. Pak. Jots. Apo. May isa pa apo, talo tapno I love you. DJ apo, DJ ni nakalumang. Ito ano handa makita. Oh my God. Apo. Apo. Thank you apo. Thank you apo Jackpot. Ada sa bungkol.